Sige ma'am. Pagdali lang. Sige sir, balikan na tika. Pag andam-andam niya ha, kay basig maluyay na ka. Grabe pagkalami Ma'am, balik na kaperti ng pagkagahi Sige sir, mangyes ako. Yati! Bakla! Sir, patubang na ko. No! Hey, grabe pagkainitan ng trabaho uy! Naunsa pud taon ni si boss nga diri makugi-assign aning bukid kay dako? Unsa may akong dako pon diri? Kining mga manok? Nanayabag na! Grabe kay una jud na ako, uy. Kusog-kusog yun ang iya. Kay nabahag pa ang karsada. Yati na ni. Ganinar kay ko diri pero wagi ni Agi. Murag nakabalo gini sila ba nga naidako pero adlaw ha. Mong wagi ni Aging motor bisan usa. Pagbantay lang gid mo sa kuha. Kutob sa mo Agi diri. Lalaki man o babae. Sexy man o matsabi. Sa bulpin gyapon mo mga Agi. Uy, kani. Unsa man ni? Dakop na. Kumplito ra bagig ko. Kumplitong wala. Lantawa ra gud ning Pinoy Basta dili gyud na sila kumplito. Sa daplin ra gyud na sila modritso. Pero matay murag lamion gining bayhan na da. Unsaon man ako ni paglapos ha? Ug ato ning agakon unya inong dili mo andar, matar delikado. Kay basig mekaniko ning buanga. Lantawang naong murag Phillips screw. Napay naong lapad kaayo unya lingin og ulo-ulo. Ang maayo ani duulon tani ug di madala sa tong diskarte. Hubuan tani. Oy ni duol man. Karon ka kay kitarang duha. Piti gyud karon sa kuha. Sir. Dakop ni? Ma'am, dakop jud ni. Pero nganong wala man kanila pus? Sir, mahadlok man gud ko, sir. Nganong mahadlok man ka? Unsa man dili day ka kumpleto? Ay, kumpleto man ko, sir. Kumpleto man day ka nganong mahadlok man ka? Sir, kumpletong wala ba? Lisod din na kaayo, ma'am. No, wala gani ka ga-helmet Asa man day imong helmet? Nganong mangita makasa kong helmet nga di man to imo. Ako man nagpalit ato. Unya, ma'am, unsaon man nato ni? Tikita na lang gid ka kay ni duol man ka. Sir, basin pwede ta makaagi ra, sir, bisag kausara good. Dili gina siya pwede, ma'am. Mayon tag napakaydala kay palutso na lang tika. Bisag helmet na lang unta ba? Sir, naamaw ko'y dala pero kanira ako basin ganahan ka. Kanina lang ako ihatag sa imo ha. Kana mo ya kong ganahan. Sige, ma'am. Agi na lang. Pero sir, ihatod sila kung una mo to sa unahan. Sige, ma'am. Pagdali lang. Sige, sir. Balikan na tika. Pag andam-andam niya ha, kay basig maluyay na ka. Kutasa, uy! Grabe pagkalami, Ma'am! Balik na kaperti ng pagkagahi, Sige, sir. Mangyes ako. Yati! Bakla! Sir, patubang na ko. No!